Di lang sa manuba og saging mga kasoy, labi daghanan ni muta na. Di ni mahubas og di na to ni apan lubagon. Padasyon ta, ni ano po kang Francis Lungay. Shout out diha kay Francis Lungay. Sana ijang pangutana. Ato mga basahon kay murag taas-taas ginay saan gani soy. Ato basahon be. Soy, mangayo ko sa imuhang dakong tambag soy. Unsa may akong buhaton nga dili man ko katulog og di ko makahawid sa akong bunal. Please, tabangi Kusoy. Pa-shout out Kusoy sa akong pamilya diri sa Minnesota. Uy, narinig Minnesota si Francis Lungay. Labi na sa akong anak nga si Lance og si Kenneth Lungay. Shout out sa inyo diha. Og sa mga standby sa Pahulayan Street, San Vicente, Cortes, Bohol. Salamat daan sa no. Uy, shout out sa mga taga Cortes, Bohol diha. Doora ta kay balilihan ko. Soy, ahong tubag ini soy no? Wa ko'y nakitang problema ini. Hinoon, hindajig ko sa imuhang relasyon. Tali nimo og sa imuhang bunal. Tiaw mo nang di ka katog o di ka kahawid sa imong bunal. Sa English, ini ni asoy. Attach mo sa usag-usa. Ang hawon lang ikasugyot soy no? Adyaw pagbuhat og butang nga ikaguba sa inyong relasyon. Sama ining pagkit-kit nimo sa karne nga hilaw nga bungoton, unya si Jay mong pasukahon.